Ako ano bro? Mungkin away nungag. Di ba po? Kita di man nag-shot. Ano siya? Kita mo na. Tabunan yung mata ko masyad ganyan mo. Paitan di TV. No. G. J. Sagon. Ato butas babaw ana. Asa mo pa pili pa? Ano kan berto no? Ha? Asa sultin mo? Ano na ko kaya tan iba. Yan na ko na. Magawa dito magmayuan sa sunang bed. Teras pa guys ay. Pa. Very good. Di ba kanang nanangay kag TV nako Prophet TV? Oh. Na ako i-challenge mo kung magkabuhat ka sa challenge. Magkabuhat kay ka. Aw. Syempre, gapalit na kag TV. Ano? G. Listen do sige no. G. Barog no niya no. Gi tara. Ato ta sa tiris. Let's go. Let's go challenge. Eh. Wala challenge niya. Challenge niya. Kani siya kani tabunan yung mata ko masyad ganyan mo. Paitan di TV. No. G. Sagon. Lagi. Ala. Example. Tabunan ang mata. Tabunan yung mata. Ay tabon. Oh na. Uy, ejod. Kaya kumasyad ganyan mo. Kadua sa dere, dua sa pikas. Sura na. Tayo na. Training sa. Pero ay sag dito sa balayo sa gamay. Ayaw, buka di mas kamata left. Buka mo left. Game 1 2 3 go. Pero nga. Uy. Oh na, sa practice na to ha. Practice sa bikas. Game 1 2 3. Ana, ay tira ko ni magod. Basta. Pag-practice ako. Practice ba? Pag-practice dia kay para sure ba? Is right. Pag-practice dia. Ay ketubang. Ay kay kumpot. Gi kaptan ka. Okay man. Exam ni sunto yung tunubot. Dili. Gi kaptan ka. Gi. Ayo shot mandul. Yun sa man niya. Okay. Game. Game na ta. Game. Game ha. Dua sa left, dua sa right. Kung masyad di mo paitan yung TV. Wow. Kuy ta pa TV karon. Ay, ano mo lang. Kuy yung ta pa TV. Ay. Paitan di ka. Pero lang bartuhan di mo tay budget, mo tay kwarta. Mo tay kwarta gyud. Tabunan na kayo mata ha. 1 2 3 go. Uy, one trial. Two, okay, mana. Paway sa one. Sab pikas. Ay, pikas. Ay, ako lang tabun kay Manos Nindot. 1 2 3 go. Oh, one. Tara, inaya. Lo. Badal gamay. Yeah. Pikas. Badal dyan. Na. Pikas saan? Ha? Practice bal. Gi. Practice. Itu shoot man. Boy, di ba po? Kita di man nag-shot. Ano siya? Kita mo na. Pakita yung sa kakar man. Game na. One, two, inaya. Oh, big shot gi. Oh, shot. One ka na. Last. Last na lang. Pila tong trial katulo? Di, kaduha. Game. Trial tong una. Oh, ay di game na to. Ay, Game. trial to. Game kaduha. 1 2 3 go. Oh, basta. Lain na sa line last B. Mas may tira ko mo pa. Dali kasi na to. Kita man. Ha? Ay, bunan tanong mata kay. Sa grabe di. Dila mali pre kag malibat na. Dili ka malipat pa. Ako ano bro? Mungkin away nungag. Sana all. Gigi. Kung masigbi ata dito ba dapat hinaya gid. Oh, shot yun sa say. Daog dito pa. Kata na. Kata guys.
Guys, palitan na ko si Papa Ogan guys. Palitan na si Papa Ogan kanang Gan. Papa, dito ba? TV. Sa motor ba? Ha? Na. Gang. Ada ke video dari so. Game. Let's go guys! Let's go guys! Cameraman ako guys, shout out! Eugene sa Danya, aka Val. Ay! Ay, napakong ko! Ay, napakong ko. Pogi mo Troy! Oh, let's go! Let's go! Pogi! Shades on the mix! Shout out guys, Team Laras and Team Limar. Good luck sa semifinals guys. Mga agaw. Sabak Daddy B. Sabak Daddy B. Let's go. For TV ni Papa. Alright guys. Namin quiet the wall lang. Go. Mas din ako mas ka. Sud na miya. Tara pa, let's go sa pa. Ha? Na. Lasan mo pa, pili pa. Ano bang berto no? Ha? Kana? Asa? Asa mo? Pili pa. Ano? Kaya nakakuha mo siya sa challenge ako boss. Nakakuha siya sa challenge mo ng... What? Gago! Kanina sir? Kanina yung 499 ba? Kanina siya sir, nagawin sir. Pwede din pa sa press cooker. Pwede ako rin sa kuha ng karto. Kaya lang. Oo. Kanina bro, ano naman ang ako ba? Testing, pwede na testing ka? Oo, kaya bang... Tingnan ko sir. Ang Python na ibag. Ang pili ni Papa guys kay tag 499. So 5,000 na. Ano na yung palit ni Papa? Magipili ako na tag 9-1 no? Kadak ko. Tumakas ni Masud. Para tag Marta. Sir, mag-testing ko rin sir, baka lang dukira sir eh. Wala may signal din sir. Hindi ko lang sir ha. Alay sir. Ato butang babaw ano ah. Gago! Bro, are bro. Ay, putang ina mo ginagawa mo. Hindi ko tawa. Ang matindi pa guys, hindi na tawa. Ganito bro. Ganito bro. Ato na siya, pa one uli na sa balay. Let's go.
Tawa. Pogi mo, Choy. Paramig na ako na, pogi ah. Ay, 4 years warranty nila. Sige. Sinilas pa? Di ka ganang sinilas pa? Ha? Hindi ko palit ko. Pati rin sinilas, uy. Helmet, di ka ganang helmet. Helmet, para mag-ikaw, sa school. Chapi, mag-helmet ka. Uy, di ka ganang eh. Render. Hindi, may katog, pamura ka pusil-pusil ba? Yung. Di siya mag-smart TV kayo, matanaw niya sa porn ba? Sana all. Gaon ka ni? Matik man. Chapi na Picture. Picture. 1, 2, 3. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3. Oh? Pa? Ano masabi mo sa Tide? Ano masasabi mo sa TikTok pa? TikTok at YouTube? Hey, abot na mi guys. Nakabalit na mi. Pa, kasi masulti mo. Tanaw ang kamera. Kasi masulti mo. Ano na kaya tan iba. Ano Ikaw yung tatutap-tan niya. Tapos yung brato. Tapos yung brato, di ba itong TV? Dati mga mamatang dagang nagkatawa ng mga tindira. Kung ikaw ka, sige dito, tanaw lagi ang mga tindira na dito. Mato siya kayo, tungkol sa imong kuwan. Yun, magyawa dito maghimayuan sa sinambi. Tama ni Oy. Mga yawa ko no.